na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember, Ako mo gimod to sa inyo. Kalma lang ha. Kaya lang kayo pagdali. Total, nagduol na kayo karon si Alice. Oh, kitsa bay. Justin? Oh. Nga nung midool ka man sa ko nga lang. Madam, Di ba giingnan ko man ikaw? Palayo kang Mara? Ha? Mommy! Ayaw nagsudba si Justin! O gano'ng dili man? Demonyo ning tawana. Kipapahuwa ko ni siya sabay. Unya karon mi ani ka na sadi di sa amo. Mommy, may anak na mi si Justin! Dili mi mo mapugnan nga magkita! Oh, di ay. Gusto nilang mo mapriso mo, ha? Unsa man, Justin? Gusto kang adtuon ako ang imong asawa? Aron sultihan siyang nagpahimudsan mo ang akong anak? oh, madam, mupalayo na ko. Justin, ayaw! Ayaw paglakaw, Justin! Siya, Mara! Mommy! Ganuhin mo maging palayo ang akong anak sa iyang amahan! Dili si Justin ang amahan anang imong gisabat. Mommy! Mao ka na ibutang si mong utok nga nabugo na. Mommy! Mara? Nung sa naman tao ng utok ni mo ay? Bright ka man unta, pero nga nung imo magipasagdan nga mahimo kang inahan apan dili asawa. Mommy, mahimo na lagi ng gawas si Justin! Mahimo lang ka na! Mamatay na ang iyang asawa, mahimo ka na! Oh! Mamatay pag yun ang iyang asawa! Mommy! Di na ko gusto ha, nga makita pa nga muduol ni mo si Justin. Kung dili ka gusto nga ako mismo ang mapapriso ni mo. Mommy! Oh, no. Nasakpan sa ni Madam Carla. Ay! Sorry. Sorry, miss. Sorry, Sad. Wala ko tuyo, Ikaw ni? Miss? Hello, Justin. Miss... Kathy. Ah. Nalimot ka na ako. Kinsa ko'y makalimot ni mo. Toy ay, okay pa ka nga makadrive? Ha? Oh, drive? Oh, yeah, sure. Okay pag ikay ko. Oh, maayo kay ganahan kay ko nga magsuroy-suroy din dapita. Okay. Sige. May mo bag magsugod na ko karon og trabaho? Sure. Tora kong auto. Inom mo ng tubig, tiyo. Ayaw lang ito kapasa si Justin, ha? Klaro kay good nga. Tuwa to siya dito siyang kabit. Na? Dawatan na lagi, te. Wala chance nga mabalik pa ang kalinaw sa inyong pagpuyo. Apan magpaabot ko, Romero. Magpaabot ko. Ano sa naman tao gawi? Di na dyan ka makabaong masuko. Angay na ngay kasuko ni mo ang pagluib ni Justin. Unya, di mo lagi hapo siyang pasaylon. Oh, Romero. Unsa? Ate, tanaw na ko, no? Murag ikaw magyutingali ang dunay diferensya. Romero. Pasayloan lang ko tiya. Pero dili naman yun na normal lang imong sitwasyon ko. Ang inyong sitwasyon. Ug ang imong pagsabot sa mga nabuhat nga sa ni Justin. Ingon lang tingali ni ini ang buhaton sa taong mahigugma, Romero. Sabot. Naibaw ko para ninyo nabuang na ko.
Kaya wa na ko'y respeto nga gibilin para sa akong kaugalingon. Tingali makaingon mo nga bugo na gid kaayo ko. Nga wa na ko'y buot nga ako na lang tunlon bisan unsa kadako ang sa akong bana na ako. Pero kung mahigugma ka, Romero, makasabot ka sa akong gibuhat. Ate. Pero wala ko'y mahimo sa akong gipati para sa akong bana, Romero. Tungod kay ni ana siya sa akong kasing-kasing. O hangtod sa hangtod nga magpuyo na siya sa akong kasing-kasing bisan unsa paysa nga iyang mabuhat diri nako. Ate. Ayaw ka ba na ka, Romero? Akong isaad ni mo nga dili na ko maghikog pa. Ano, yun? Mga pagsuway lang sa among kaminyon ang nahitabo karon, Romero. Kung natintal man siya sa laing babae, moabot ra gyapon ang higayon nga makamatngon siya sa iyang sayo ug maghandom siya nga magtarong na gid siya sa among kaminyon. Hey, may problema ka, Justin? Ha? Ganina ka yung hilungon kaayo. Doon na lang ko yung gaming problema. Pero, okay na ko. Maayo noon. Asa man gusto ni mong musuroy, ma'am? Gusto ko daplin sa dagat. Okay. Dadon ta ka sa usa ka dapit sa dagat nga wa pa mabunog sa mga turista. Sige. Mas ganahan ko, ana. Okay, ato ta. Pero, udto naman. Kung ano lang, maghapit na lang tagpagkaon. Aron ko bisan asa ta maaptan sa kagutom, di ta mapas mo. Okay ka? Oh, okay kayo. Kanang problema, di na maayong tutukan o maayo. Bitaw. Ay, kabala ka. Di na madisgrasya. Focus kay ko sa kung mga mata sa persada. Maayo. Paniguro yun, ha? Lagi. Aray mong kape, madam. Salamat, Timoy. Madam, may problema ka ba? Ay, padaan ang problema, Madam Carla. Ang importante nga, naibawaan na nato kung kinsa ang nakasa. Alice? Madam, mahimong magigsulti ko nimo. Sige. Kanang kita lang duha. Mahimo lang unta, madam. Okay, Timoy. Biyahe mi si Alice. Madam. Sige, day, alis. Magpauliun ako. Nganong niya ka? Sorry. Nganong imo magipapahawa si Justin, madam? Tungod kay dako siya usa. Unsa may sa kumbana? Wa pa dahil siya musulti nimo sa iyang sa nimo. Uwa pa, madam. Bitin ang imong bana. Nahibaw ka baan? Madam, unsa magiging sa ni Justin? Iyang gilugos ang akong anak. Si Mara. Unsa? Gilugos ni Justin ang akong anak. Si Mara. Ug mabdus kini. Salbahe siya. Iyang gipahimuslan ang akong anak. Madam, dili. Dili ka makatuo? Misali ko sa imong bana, Alice. Apan salbahe siya. Ug tungod sa iyang gibuhat kang Mara, gipalayas ko siya. Dili ko makadawat sa gibuhat sa kong anak. Sa tanang dili na ko gusto ka ng kabit-kabit. Ug wa ko magtuo nga sa akong anak mahitabo ang akong kikahadlukan. Sorry, Alice.
Pero ako mahimo sa nahitabo sa kong anak. Tungod kay ako siyang anak. Dili na ako siya mahimong ipapreso. Tungod kay mabdo siya. Pero ang ibang bana, ang mahimo na kong ipapreso. Tungod kay kipahimuslan niya ang inosente kong anak. Madam? Madam Carla? Dugaan na. Madam Carla! Madam! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!